The P. Nansa ka? When I P. The. What is up guys? It's already 2 a.m. in the morning. So nag-ready me kay wato mi og Sinagat Island. Yamang laag ni Dinagat Island. So nagkalumang ko. Nabita ka tugnaw magi siya kay kadlawon baya ting utog mga agaw, ting tugnaw mga agaw. So mga agaw nagandam mi para sa mong kuan pangbiyahe o minta na nga hapsay mong pagbiyahe mga agaw. Kay mag sa man ay no Lord. Oh, diba? Ayun akong buhok. Yes, nag-andam mi sakyanan siya. Anda na mong car para sa pagbiyahe. Anta na nga happy kay mutabok ka bagid ming isla. Yes, nangandam pa mi diri. Mata ko water kay uhaw man. Hinay ta tubig, hinay tang tingog no kay. Hinay tang tingog mga agaw kay. Sud na mga agaw kadlawon ra ba? Kadlawon ra ba? Kadlawon na ba mga agaw? So kailangan po din na tingog no kay naban na sa science paggabi ang sound wave mo naog siya sa ubos mo ng kasagaran mga concert post gabi kay para dindot ang pagabundak sa sound o di ba utok ba utok kasi sa kahit magkuha na eskwela mo ko eskwela mo ko mga agaw ni eskwela ko tubig yak mga pigig ko balag kuan akong pangapi debe tubig wag ko pakialam ni bugas ang tinuod nga gwapo gaw balag ni bugas gaw gukdon japon ni bai gaw kani mga bugas nya pingping pagig ko kalo no. Yes na pangandam lang gikag tubig daan water food money biscuit wait kuan ba dito remote area sila nangandam sila. Hala, nanangid na mo ka mama. Nanangid mo ka mama, bis magmata na to. Dito sa kwarto na to. Sulod na mga motor daan. Dos na si Ronel nagulat dito ako mong agaw. Si Ronel nagulat dito. Ay pa. Ano pa? Asa tapadong pa? Sa kuan daw sa Surigao Island. Sa ato tag Surigao Island. Taka si ay Surigao Island. Uy, gwapo. Magtamil sa ako kay lain. Ay kasapan mi. Ano mo ko la ka mingaw na langhid. Ambitaw na langhid na ya. Mas mama ba? Biyaan na mas mama. Dibi wala ka na langhid. Mga agaw. Hinigid mga agaw. Mga badlongon dito mga agaw no. So tas balay agaw kay magi. Imingaw naman ko sa kwarto O di ba? Wala akong kwarto. Andam na pag eskwela nga na absent pagi ko. Para gid sa dinagat ba ni absent lang gyud ko. Bitaw kay it's been 5 years or 6 years 5 or 6 years mean wa makabalik ng dinagat sukad bata ako so bata pag yung ko ato ko yung buot kita pa sa unang man akong naong tanawa o diba man akong naong sa una katong nato kong dinagat kasabot mo ang dagat sige liog dagat tanawa mo tong sisulta sa naong bitaw gimi I will miss you my room mingawon ko si mo watchar mingawon bitaw kwarto sa man ako ang kwarto so maginom sa kog tambal no para dili ko makuan mga agaw kanang nagingon nga mga stoyang buktot hekton bitaw kanang gikabuhi ka ba okay kasagaran mga kanang dagaton daw nga anong tawag magdagaton nga nagbiyahe man nga man tan biyag dagat yuta man ta dapat yutaon. Okay, next joke ito yutaon dagaton mas prepare no kuan ng kuan nagawas ko og balay kay mo kami sa mga silingan kaya mo apil man sila uban nya lalamian sa tulog wala ka mata. Kasi mong gipukawan pa.
Kasi mong gipukawan? Si Ricardo. Suon ni mo? Yes. Dugay, waman ni kamata, lami imang tulog. Ang kamata na? Bunig ba to? Brian ako. Bunig ba to? Unsa pag smile? Mahiwi mo kag stroke. Ayo. Ayo. Where's your father? Masko ko. Sama ni sabot. Oy, sabot. Alauna daw ang sabot, gaw. Alauna. Grabe kay mga agaw na. Alauna daw ang sabot. What's pa pang agaw? It's almost 3 o'clock. Alauna ang sabot. May ilang ginato ning Pilipino tano. Mga agaw. Akong kauban si father. Gentleman. Si ika makitaan siya ang pagluta lagi. Out of 5 ay out of 5 lagi anduhan ni back out mag-ama ang gani na back up kung na back out Premier man to sila ganda. kung na back out Ani o ba? so na namin divi sa cousin resident tanawa kasi ni abot Hi bro. gabi nakagawas mo dahil no tanawang gamit Wala si ang Brian. gamit to What the fuck? what is your reaction wala si Brian Time na go. So, video bye. Video you can go dulu sama sana. hello tana Manayaw tang tanan, diri sa diskuhan. Daghan kayo og tao, mga tutang tanan. Mga tutang tanan, diri sa diskuhan. Kauban ng panayag, maghataw tang tanan. Hey, what's up guys? Tami diri sa Boulevard, Surigao. Boulevard of Ilang Broken. Boulevard sa Surigao din. Jadi sa mga Yeah. Sayo kay me, di ba? Ningon ko gay na alas stress. lugar sa Oh, tanawa. Tuara dito, nang lupad na. Ay nang larga na mga lansa dito. Cute kayo no. Nana, give me ka cute. Ah, uli na to na. Uli na to. Oh, di ba? Naulanan na me. O pa may kasakay, ulanan pa gyud me. Oh, yeah, oy. Ulan! So, sakyaw, 5,000. Magulat meg alas 11. Lord, ko naman. Stress. Luya na mo. Ay, mao na. Listen, learn. Dili lagi ang lansa ang mag-adjust. We don't have to be ordinary. Make your best mistakes. Sila. Sarado nakaabot. 5,000 mo. We already done na malingke. Wow mag-vlog dito. Wow po kayo no nga mag-vlog mi dito sa mag-vlog mi dito sa market kay side ba ka nga gabi ka. Ano to? Mawet ka ba? Wet market. Mawet ka. Booking. Buho man. Lansa. Tinatawag nilang lansa. Sakyanan padulong dito sa among destination. Nagkuha na mi dire, nagpalista kay mo surrender na mi. Surrender na mi. Pa-surrender na mi. So, sapit na last 9. This
What is up guys? Nanami diri sa Lansa, waiting para Mularga. 5 years. Balik din mi. Tung nga 5 years, wa pay uso ang vlog. Bagid sila uso. Ano sila? Utso, my god. May Lansa, daghan kay siya Lansa. Daghan. Hey, how are you? I'm fine, thank you. You're fine? Yes. You are Oh, the P. Nansa ka? When I pee, the Nag-aasa ka dong. Agabut one. Okay. So, ara, kani nga Islam ang tabukon. Wala siya ng Islam. Wasyag dool no. Indot kaayo na. Feel na ko layo pero sa una na-feel gid na ko nga layo gini siya kay yeah. Ito may ito. Tungod sa excited. Lost in your mind. I wanna know, am I losing my mind? Never let me go. If this night is not forever, at least we are together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Anywhere, whenever, we're still together. I know I'm not alone. I know I'm not alone. Still na diri kanagulat. Kapi kainit. Kabot agad may.